papel ko! Oh, Papel ko! maghinugtog ra ka. Kung kinsay mo sweldo. Mawa. Paita mo. Apsyo na mata ko. Sige, hinugtog kinsa kay mo sweldo, no? Mora na tutulog siya. Ah. Kinahanglan nga ang akong gitugo ni mo, kinahanglan imong gitumanon. Ang pinakalas, wala kipasakon. Why, bisan kinsa ang lalaki nga mutungtong nga kong kagalingon? Usay nga nani. Akong kagalingon. Ay mo ikaw galingon. Oo. Bogo man kay stage man ni. Ay inyong tiris ay ring. Dakuha rin sa amin ha. Si Panawe. Ah, Mora to ha? o lagnay mo sa kab. Piti. Piti. Ah. Tanawa ko ron, nabay bala. Hoy! Iwaan ka na buwangan ka. Mabalik tos mga ron. Asa, dugay. Ah, Dugay mo kayo lagi gandam. ah, kisa man to'y magpapipi, DIPHW. Darling, Ah, tara, darling, darling. ha? Nandiri mo na po ka rasunes. Oh. 20 ka pulo. Kaya ipadasa na akong riff para di ka gutmon. Iso, ganit talaga. Kaya duha ka brief, darling, ha? Ang usa ibilin lang para na akong Hoy! simut-simuton. Hoy! Sesa, kalipod ko. Napo ka karsunis. Oh. Napo ka sinina. Oh. Ya, duha rin brief. Ay, pagsaba kay uso na ron. Ya, ako sa ka, puros pa yun garter. Nangatawa sila, high-tech, may nasuot ba tanan na eh. Sulit kan? Oo! Nadang brief. Oh. Nadang laptop. Naasad. Hami man yung sir, datunin mong balay. Ako Tamawa, gini mo. Turagsoy, mo na to akong gitugo ni mo ha? Sir, Darling, inig-abot mo nga tos gawa sir, kanang panat-ibi ang diri sira. kung sa may pada, Pagpapada sir, og DVD seat, dibidisit. salasit, Oh. biskwit, Oh. bisit. Pagkalunag, kasi nampak na ko eh. Bye-bye sir. Babay darling ha, matunog ko sa linasod ha. Bye-bye darling. Hoy! Darling! Oras na batay ha! Babay darling. Bye-bye. Bye pa lang, mabangga, aeroplano. Isa! Wa pa gini kasakay ni daga na. Atras! Atras! May lag, mabangga lang unta. Da, gabaan. Ganang. Unsa? Ako kasunod-sunod? Hay magatubang! Aw, ikay kasunod. Tao po! Ay! Tao po! Wa may upo diri, okra ra. Tao po! Ah! Tutuloy ba ho? Usa man tutuloy baho, ma'am, Tagalog na. Tutuloy ba ho? Ang musod, humot. Hoy! Hoy, Marie! Ay, isa! Kinsam ka! Kumari ko na. Ay, isa. Apre. Tagal ko ng kumari yan. Tagalog ka! Yes. Oh! Yeah. Pare, Hoy! nagbibiro lang ako pare. Ako, iro! Tinawayo na sinaha ka. Kung iro kining dagwaya, ikaw, baboy irong buang. Di mo nagtindi yung Tagalog. Bisayain ko lang. Ah, Bisaya, may kubarak. Muinom ka ba? Oh, inom, oy! Ato sa Ilongos, palit og kuan. Inom ta. Oh, inom ta. Inom ta. Usa may itong inom. Pagpalit og tulo kay nasal manok. Duha ka case beer. Ya, pagsakay lang tricycle, iuli sukli. Mayabag ka, ginapaka ka. 25 rin kwarta mo, pa ito kinasal? Oh. Ipauli pang sukli. Hoy! Oh. Kami ni Kapitan, sweeto kami kwarta do. Nga naman. Bisag karahan pa, kailami. Nga naman. Ang karahan nga piso, kabaw. Kabaw. Ang karahan nga dos, lubi. Lubi. Kibaw ko sa tris. Unsa man? Ang kabaw, gibukos lubi. Wow ka. Lakaw na. Palit ko. Sige na, sige na. Hoy! Soy. Magagos gani, syagit mo ha. Ayaw. Buang kalingag nga gani. Karong kitang ilong, bura-bura. Hina, hina. Basta magagos syagit ha. Hina. Di ka mahadlo ka ni. Hoy! Paimus nilas ron. Kumusta ron ka, Marie? Okay ra, Mari, ikaw pa rin. Ah, kape kay kong lawas. Kapag ka pa rin.
Away, bata. Ato na sa kwarto, Sige, magpahilot ko rin. sige pare, ako yung hilutin mo. Ayay, ang kugan. Ayay. Hala sila! Hinayang hubag mo ni. Tos kwarto! Nani ni kwarto niya yung stage? Ang puros man to plywood. Hindot niya yung stage cup, murag sala. Og na buwak-buwak, murag sa karo. Ouch! Tas sa sud! Ako liliw na! Baboy! Gisney, tagupat! Kana, babaw! Kana, ubos! Gisney! Tagupat! Tagupat! Gisney! Gisney! Tagupat! Oy! Inaya? Nausa ka? Gano'n nagpasungkal ka? Hindi yan ang hapon, sir. Bago mo yun. Kadali ko mo, Amerikang kakadang dunggong na yun. Di mo mo dahil among flight. Ano man? Nagkras sa barko. Aw! Kamu tong kaubahan na kato ni Kuan ka ng rubrido? Oh, Uy, ako na ba ikilima ato? ikaw? Oh, ako may hinungdan ka na crash to. Gano'n mo dahil? Ni Kapyot Kisluyo, napasok mo ko sa palabad. Trogsoy. Ah. Ay ko gisakay sa mukha buwang Trogsoy. Gimingaw ko sa kumasawa. Asa si ma'am ni mo? Anong to sa kwarto. Bato ko. Ay, sagsud! Naikatari. Hatari! Tagas kay buwang, may ikaw mong suwang. Gabi iron. Hoy, derby. Ay ko pugti. Ayaw lagi pagsud, kitag ko kinang kakaha, gabukotanay. Kaka! Oh. Huwag usarong kaka. Hoy, naa. Ay ko pugni. Ayaw lagi pagsud, kinang. Ayaw ko pugni. Magsuwag ka! Musawar ko gimingaw ko sa kumasawa. Alas na! Okay lang po ninyo, ha? Kinsa ka? I go by the name of CL. Si Kinsa ka? Ako? Oh. Ako ang imong konsensya. What? Ano nakantang ni mo bakos? Gano ni? Ha? Unsa imong gibuhat sa kumasawa? Ako nang ipalit eh. Wala. Tindahan, minaluyo. Ikaw Wala na ka, pa. darling. Nagkumustahin naman Ikaw na pare. Paminaw. Hoy! Oh. Ako nga imong bana imo kong ilisan do kuya? Paano ka niya? Oh! O, kinugos ko Hoy! niya. Imo ning kapit no? Dili, darling. Pare ra na ako, darling. Pare! No. Kumpare! Kumaplit! Naplin. Isuso na hinampak na ko eh. Hoy! Hoy! Hoy, Sad! Hoy, Pon! Hoy! Kalahan mo ni Sikiwa. Kabatasan do, istorya mo sa'yo. Huwag kagagi ka na eh. Hoy! Naplin. Kinsa na pasakan mo? Trosay! Hoy! Unsay ipangitan mo? Ha? Unsay ipangitan mo? Wa! Ay wa! Nangita ka sa wa! Makita na wa! Pagkatala ko sab. Nangita ka sa wa! Oh, Wa! makita din Makita mo. na ng wa! Piyungan yung mata. Oh! Na may nakita. Wa! Wa! Kanahan lang yun. Ayaw kong gilingoy ha? Ah. Ang katong pangutana. O si Kinsa nagpatungtong ni kong galingaw nito ana. Misaka na si Kiyahan, no? Kinsa na pasak. Siya! Ikaw. Siya! Pangutana ni mga bata, di ko yung hambog. Batas na bal. Oh. Dali dong. Pagkuag bata. Kaya nasayo ko kining bata sa taga-nabal, diligyo ka mo makak. Alino. Dong, pangutan na rin dong. Sayo lang yung buhaton dong. Di mo ka mo makak. Oh, buutan ng batas na bal. Kinsay ka pasakan ako dong? Kisa dong. Oh. Tragsoy! Tanawa? Trasoy! Oy, ikaw mo lagi. Pabugiro mo ni bata. Ganoan? Dagandagan pagkusog por is not sir skolon. Ikaw mo lagi mo nagpasakan eh. Saan ko? Pagkakaw ka. Hoy, pagkanaogon ka. Hoy, di siya manaog. Hoy! Pagkakaw ka. Ingon siya. Da, kabaos
lagi. Nga siya. Oh! Ngadi ko man na, oh. Ay! Sir! Kanang ingon siya sir ay nga di siya muna. Di siya muna og. Takar ko mo. Kap, ato ni undangon ni ako may babuno kani. Anya sa auto ni. Silutan na. Magkuha na tagbaldi. Silot. Ang kanang tao, magakuha mo patulon na ni mong drama. Dili lang ni kinang tawa ta. Oh. Ang kanang di ko nung kanang mangsapaw. Kana tinoda. Minyo na sa pawan, ang manapaw silutan. Silutan ang mananapaw. Anaw ngayon. Ako silutan. Hinapaw kini kanahan ako. Silote, silote yo. Kinahanglan gab. Wala may ro silya elektrika kini lang baldi. Uy. Sa Kap! tubig. Kahugaw ganing gihatag kap naman ni mumuho. Tapos lando ay. Ang gipanghinaw man ni kaniya. Daghan ang kamunggay, ay. Ang bukog sa bangus ng lutaw. Yak, mantikaon. Ay lang ilisikap kay malangay ta kini na lang. May maning hugaw kay ato may silutan. O ni silot. Horot lagi ang bukog sa bangus ron. Para safety sa damong kauban, si Bako niya inigduot malumos ato sang pangadzian daan. Pangajian para dawatos Ginoo. Manglohod kita. Idoko ang ulo, ihangad ang suwang. Buang. Sa ngalan sa Amahan, Wa ko kaila. sa Anak, Samot nang wa ko kaila. ang kalanon na mamatag adlaw. Mga iyo, lagi og bahaw. Isos ko tungod kailan bang kalag na isyot, misa ka sa pangpang nasamad ang suwang. Sa langog mo imong gipuy-an, lamok ray kamatian. Kordero sa Diyos gawagtang sa salas kalibutan, Kordero sa Diyos gawagtang sa salas kalibutan, Kinotlong City Agbatig Tris Kamunggay. Jis tanan. Dinsa na lang! Uno, dos, hutang mungho! O siya mo nakita? Ay, nabayot! Bakla mo naging kanahan ako. Lami kay day. Unsa nakita mo? Si Coco Martin, Gabriel. Ako na Ato sang ayaw sang sam, ato na sang pangajian, lohod. Lord. Ikitig tubag ha, tinood o di tinood. Ah. Mo ni usuron sa liti, budots. Purots. Unang orasyon, isprikumkum, kolorom, tanawarom, ang mga taurom, ni tanaw ni morom, imong naong moragi orom. Tubag, Di na tinuod. ikaduhang orasyon, ispikangkang, burikangkang, mitikongkong, mitikangkang, ang burikat gabi, bibikangkang, kagihandusan sa numero 8 nga lansang. Tinuod na. Ikatulong orasyon, Napay katulo. San David ang Santos may nambi, bubuang panti, dakdas katri, palungang suga, huwag na magsaba-saba, ako na bahala sa gianan sa bata. Di na tinuod. Uno, Lopsi. dos, tres, drive! Mayabag na ulo. Kasi mo nakita, Na ano? Nindot day. Nindot kayo. Koko day. Koko. Si Piolo. Piolo. Oh, naghubutan na si Piolo. Hala! Ay! Ay! Patay! Awan na. Nabuha mo. Tang. Angol. Nilaya sa ngipon. Nabali suwang. Hatag ka daw. Ya, ya. Away dugo. Kaya anemic ni. Away dugo. Piti. Saom. Mo nang hangol. Naa. nang hambog ang mga inahak. Ingon ka si Coco Martin, gabrip. Oh. Ingon ka si Piolo, gahubo tanan. Tunog mo na. Pag-dive na ko, lain mo ko nakitaan, anak-anak man to. Bukya. Bukya. Di bukya. Nukos. Si sa nukos. O, sabay. Akong gilangoy. Oo. Pag kumot ako, sip-on. Oh, saan? Sasip. Ano kita rin ay? Hugawa, iya po na. Hugaw na, oy. Ibo na sit. Ibo sit. Trosin. Di nga si Kapitan Elmer nga, di payag ang tubig sa'yo. Serious ka? Ayaw ko na diya kay nalaman ko na yung basket ugma. Oh, di pwede. Magkalapok. Ayaw na, iya po. Ay, sir. Ingon si Kap, ayaw diha. Ay, dali pa na. Dalikot. Ayaw iya po diha sluyo kay narbay basket ugma championship. Ika na libala asa iya po. Ikalitan. Ah! Okay, mon drama ang title ani napugli magagutlong kapasiyaw kung comical skits ka naguluhan. Anino sa irong buang. Pakpak magigsunan. Kalagot ba niya akong kuya? Nga naman siya nga, di man siya masugot maguyab-uyab ko. Kung saan man nina ko, eh. Dayon! I wanna be a billionaire. Wami hinay-hay dire! Darling! Ikaw man din na, eh. May kay niuli kagigag Cebu basaan ni diri ko. Darling.
Darling. Nganong gi-enjoy man ko nimo darling. Naingon ka nga matan na tag sini. Sorry kay darling. Niadto og imo darling. Darling ko. Nananaon ka tag sini. Oh. Sus pagsuon ko sinihan darling ba. Naitaw natagak, nangatawa sila tanan ako ra kay wa ko katawa. Ano wag ka ni katawa, darling? Ako man tong natagak. Ano natagak man ka? Gahuwat na kita ko nimo. La, darling, sorry kay darling. Ay, naapot akong kuya, Ay ko ginana. darling. Lingaw ako. Unsaon man ti ka paglingaw? Magduwa-duwa ta. Magduwa-duwa taon saon na na. Sukod-sukod. Sukod-sukod. Kabalo ba ka darling nga mas taas min lalaki kaysa babae? Digit ko mutuan na, darling. Mas tagas pa yung babae, darling. Ay. Ah, suwayan to. Kisuya na to. Kinsayo na. Ikaw na, ladies Ako first na. na. Uno. Dos. Tres. Wala pa gani. No trespassing. Private property. Mupora tayo kay darling. Tres ragot. Ay naglabti na muhon. Muhon. Taas pa nas ligwat. Mupora tayo kay mo. Pila ko? Tres. Tres ra. Tres? Oh. Ako na sad. Kayo. Okay. Oh no! Unya na kamuho ka na. Kamot ba? Nakalibang ko dito sa baybay. Ya, tikit ramas basa kung kikuan. Apa kayo bilin-bilin? Gamay-gamay. Agwantaharo na eh. Inununan po bitaw ni. Uno. Dos. Ginoo ko. Na may bayis diwindi. Panabi lang. Manabi ko. Diwindi, tabi. Na dia. Murag. Tabi de. Tabi. Hai, buyag. Tres. Cuatro. Patro na na ha? Sing. Anong nangurog mga darling? Naikanal. Mutidlom niya. Padayon! Ipadayon. Oh! Agoy, ginoo. Idayon gini. Idayon! Di ka ni mawa. Ano mawa man na? Nganara man na dila. Ano lang oy? Ah, taas Taas lang kami. oy. Ano ba? Taas lang mo. Lagi taas pa pitami 4 na gudto. Imo 3 ra. Nagpalit ra mo kog regalo para nimo. Kaya mo dadon og taon. Dali, usaon man ay naapot lagi akong kuya katong doktor bagay kan sa American. Imong kuya doktor. Oh, Di na pwede maguyab-uyab dai. stricto kayo, di ko pwede maguyab-uyab. Ana na lang ay. Unsaon Para man? mo atong una-una no kay pagkadaasan ng mga regalo. Oh, Mo dada. balik ko, magpasakit-sakit ko. Magpasigit-sakit Oh, ha? ha? Bantay ka, darling. ha? Ingay mong kuya nga nay magpatambal ana na lang. Sige, Ha? darling. Sige. Balik, piha, then Balik dito, ko ha? kay dadong ko tong regalo para nimo, ha? Bantay bitaw Sige, ka? sige, sige. Sige, darling. Ano na mo? Ayos akong uyab. Uy, saan kanina ko? Saan? Naparbo ko'y duha ka uyab. Ayo, Ay, maunay ka duha. Dayon! namoy lamaw. Nawa, may baboy dire, uy. Dayon lang. Music. Asa naman ni siya? Dayon na. Kalamira, ginapay ni mo may love God. Ano, maka nagpaso-paso, maka may love. Oh, bitaw. Ano ka? Sultihan naman sinon. Dito sa among dapit. Pito ka mga babay. Mga gwapa kayo. Naghikog. Nga naman. Di tungod sa akong kagwapo. Nga, unsa may? Tungod sa utang. Palautang man tayo kay ka may love. Hoy, Oy. hoy. Nindot ra ba kayo mo barangay hall? Pura buyag. Bitaw. Double purpose. Unsay double purpose? Pwede balay, pwede outpost. Binuang mo na imo may love. Oh, Uy. napay ba yung magilaw sa gilid? Oh, ana magin ang barangay hall. Murag eskwelahan. Nya may love, sorry kay may love ha. Ngawa ko ka tunga sa tong sabot may love. Okay ra. Ano okay man? Mao lang. Kawal may love ba? Naglibog na gid ko nimo may love na. Nag-shades pa ka nga. Gabiing dako. Pilit pa kay hinapay. As din Gikan pa ko nagpa-parlor. Ay, mao di ay. Dito St. Peter. Love, Wa may abli. may love. Mura na sa gigag minat tayo na yung kuhan may love. Nganong? Kuhan na lilungon nimo may love. Sa ganahan ka niya akong kusyong kaya ako nihatag ni mo. Ay na lang may love. Imo na lang na. May love, sorry kay may love. Uy. Hay. Nabot akong kuya ka tong doktor. Oh, kato imong kuya. Oh. May
mas maayo. Ngano maayo man? Magpatuli ko. Na! Buka din siya tuli di ay. Ako ni papaksit ang panslag nako. Unsay panslag? Panitslag ay. Ang orente. Oh, my love, mangurinti. Oy, nga tawa mo? Sino nga tawag? My love, kung saan din nato eh. Sige, murum ka abnormal, my love. Uy! Ay, painana. Kay usa sa nga abnuran, kay nisugot man kanako. My love. Uy, nisugot. Ikaw, Ay, mas maayo na niya ay. Unsa man, my love? Magpatambal na niya ako dali, mubalik lang ko ron. Mubalik ka ron, magpatambal Magpatambal, ka. oh, magpasagsakit lang ko ba? Bantay ka, my love, Oh, ha? aron makabalik ko dali. Oh, balik ba, ha? Balik ko. Karong taot-taot, balik Oh, ka, ha? karong dugay. Iguman ako dugay, balik na yun. Oh, balik tayo, Oh, ikaw sige. mas tugay. Bye-bye, my love. Kamayos akong uyab, uy. Ayo! Ah, namauna ni ikatuloron. Nasa ako naman inako. Ay, dayon! Asa inyong pultahan? Nasa luyo? Duha mong guni pangag. Ah, panglalaki ng usa. CR. Sweet! Sweet! Kanta man dayon, mura mag-bijuki. Ay! Kinsa mo itong nasugatan? Ay, magpatambal to. Masakiton to. Mailaman sa naong. Abila kong imotong uyab. Di ko to uyab, may Kanang, anong magulanon magagnaong sweet? Naabot lagi akong kuya, sweet. Imong kuya, nabot? O katong doktor ba? Sayang nga, natatabo ko'y balak, giandam para nimo. Nakay balak? Maminaw ko, be. Mubala ko. Sige, sweet. Music, maestro. Aliya akong balak. Carla, guwapa nga babae. Mistisa nga babae. Siksi nga babae apan hugaw. Unsay hugaw? Hugaw ka nga pagkatao. Nga naman? Kaya ang suot si mong lawas, tinai. Ang suot si mong tinai, tai. Ay, binoma na mo, sweet. Oy! Nasa kay balak para nako. Sige ko na, be. I-request na ba ni sa anak ni Kapitan? Aliya akong balak. Ato si Turansoy, isog nga tawo. Putlan og liog, dili mudagan. Putlan og kamot, dili mudagan. Giputulang tiil ni dagan. Dagma lagi. Puro man na binuang mo, sweet. Oy! Ay sagot, o sa ti trabaho sa mong kuya? Doktor. Doktor! Oh, Para makapamisita, gyapon ko nimo. Ingnay mong kuya nga, kuya, naay magpatambal. magpatambal ka. Ato lang siyang ilaron. Sige, sige. Magpaskit-sakit ko para makapamisita, gyapon ko. Bantay ko, ha? Mubalik ko ha! Balik ba ya, ha? Sus ka maayo ba sa akong mga uyab. Yun saan kanina ako no, tulo ra ba ito ka buok? Magdungan ra ba no? Kinsa man ron? Ay, kuya! Abi na kog ni pahuway ka. Ani pahuwag ko niya. Medyo niring may kong cellphone. Akong gitanawag na ba nanawag na ko sa text. Ha? Wapay nag... Nay, tulo ka magpatambal. Onya na. Onya na ito na sabutan. Ang atong istoryahan karon. Saman. Kaya iyo bang gituman na akong gibalaod, di mo? Ay, tuman kay kuya. Buotan niya ako. Wag ka mo kuyab-uyab. Wala, kuya. Saksi ang taga-nabal. Oh, lagi kuya. Mas mayo para mabahinan ko ikaw sa katagayunan nga gibilin kanato sa tong ginikanan. Bantay ka, kuya, ha? Onya. Oh, Ay, mao na ron kuya. Hanapit ako nimo na magpatambal. Mao na ron. nay pasyente. Oh, tulo ka buok. Sige, pare, pasod na. Ablehe. Pasyente na Mga adlaw. Adlakat. Ay, adlaw. Oy, gabi ron. Unsa nga? Gabi. Muna yung mga tago-gayag. Ay, at gayag eh. Masakit to, ni? Nakalilo. Kuya, masakit na siya, kuya. Tuloy ko, Dok. Oh, klaro, magyod. Tuloy ko. Ang mga kaigsunan, sa di pa gano, kasi dili pa nako pasahon na yung sakit, yung palatian. Ako sa siyang tudluan. O niya, pasensya lang mo og na siya ang iyang malitok nga dili niya maklaro tungod na sa iyang diferensya. Iyang dila nga murag yungin. Tuloy ko. Ang kaigsunan, uspon ko kung balik ko sa makadaghan, kini nga mo ang gibuhat karon, trabaho lang, walang personalan. Okay? No. Hoy, paminaw! Oh, Sunda ko ha! sundol ka. Oh, sunda ko. Sige. Okay ko. Mga maestra, Mga maestra. tudloy ang inyong mga estudyante. No, inyong estudyante. O kamo mga
estudyante. Kami na estudyante. Patudlo kamo yung maestro. Panono mo, maestra. Kinsa man yung patudloon. Kinsa may panonoon. Katong mga tao. Tao. Motudlo gina si Boss Lando. No, kinalando. Motudlo gina si Kapitan Elmer. Kapit na na, no na. Motudlo gina mga tanod. Nanantanyo, no na. Ang sabi mo. Kinsa man yung patudloon. Minanoon. Muno ang ngayon. Lain din sa kita. Oy. Isita nyo. Ayan, ayan. Gali ano. Bebe. Isip ko sa ko ka psychologist. Ako na sa ikuho ni mong palatian. Ha, mister? Dara. Bawa kira gitawag hepatito. Hipoteto. Hepatito. Ang tae misaka sa utok. Mo na ininani ka. Bantogram ba ako ginawaan? Ay ka pala kahakay. Mahirap na tayo ron. Doon ako iresita ni mo niya. Tuwing mo yung tumaron para mawag tayo mong balatian. Ha? Tumaron. Oh, sige. Sita lang daw. Mister. Hoy. Amaw mo. Hindi. Dahil, paksit ang imo. Diyan. Abot ako ha. Doon ako iresita ni mo. Mister! Hoy! Dada. Tumara na. Unsaan ni? Tumara para mawag tayo mong sakit. Tumaron ni? Oo. Wala. Hoy! Wala, imo mo lang gilamoy. Unsa may ingon mo? Tumara. Mana? Sa kanahan na. Dali na dok. Ya. Magbuhat ko lang iresita. Buhat sa ka. Kalikod. Mister! Hoy! Sige mo ka. Dada. Unsaan mo sani? Sigurado na. Ang akong gisuhat niya mo palita sa butika para mawag tayo imong sakit. Ako na. Mana? Hoy! Palita sa butika. Palito ni? Oo! Oh, sige. Ako na. Hoy! Sama tukar na. Mo ko'y pasinti mo igalit ako. Mo ba kayo Oo, ako kuya. Napayduha kuya. Napagiduha? Oo. Ngani ko na taod-taod. Saan mo eh? Saan mo pabuto, Ron? Mor. Ngayon! Wap mo tayo Pasko. May pinapabuto. Oh! Sa! Hoy! Ano Carla? Nausap na rin. Klaro mo sir. Sa imong pamormado, mister. Huwag ka kay ba unsa ni sakit ta dok? Kaniadto, tambok ka nga pagkatao. Wala ka Yakaron, ba? medyo ni Hugo, lagi ka. Huwag ka kabaw. May luspad pa. Oh. Ano man? Tungod ni sa sigarilyo dok. Tungkol si Garillo. Oh. Ano man? Mupalit ko og sigarilyo. Oh. Muhuot akong baga. Buhot ng baga. Pero tagaan ko, mugaan akong bilatian. Amino, kung mapalit ka si Garillo, buhot ng baga. Oh. Oh, anyang tagaan ka si Garillo, muluag imong bilatian. Sa iyo na nasikita. Mao ka na gitawag og nipis kag baga kag naong. Sige kag pangay si Garillo. Sa iyo rin mo sakit. Hangat. Tanaw sa nagtio na. So na malaling ilaw ra. Hala no? Tanawa. Kita kay utok. Tawa, ho? Kita as utok ko.